Uso kay na nga mabati nato nga moingon ta nga answered prayer. Kano sa man ta moingon nga answered prayer? Kon ang atong gipangayo ihatag sa Ginoo. Answered prayer. Unya kadtong wa gihatag, unsa man tawag nato? Unanswered prayer. Wa ko paminawas Ginoo. Wa ko tubaga sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Hay may sakto ani nga ang Ginoo motubag yun sa tanang pagampo, o naalay gipili niya na ay answered, na ay unanswered. Para nako ang sakto motubag yun ang Ginoo sa atong pagampo. Si Abraham sa unang pagbasa, naluoy siya sa Sodoma ug sa Gomora kay giplanuhan as Ginoo nga laglagon tungod sa ilang mga sala. Niampo si Abraham sa Ginoo. Iya bang gipangayo ba? Pagpangayo niya, mitubag ang Ginoo wa? Tubag oy. Sige, mag-isag balik-balik, hangyo kanang bargaining ba? Siya kung naay 50 katao nga nagtuo nimo, imo na silang sunugon sa dili. Hangtod ni abot gid siya sa napo na lang katao. Ang gitubag yapos Ginoo, dili nako laglagon basta naay napo ka mga buutan nga nagtuo nako. Nalaglag ba ang Sodoma o Gomora? Nalaglag, nasunog. Unya, unsa may isulti ni Abraham? Unanswered prayer. Nagitubag man siya sa Ginoo, giuyunan mas Ginoo ang iyang pagampo. Nya nganong niingon, nganong nasunog man ang Gomora? Kay wa kaabot og napo ang nituos Ginoo. Kinsa ra may nituos Ginoo didto sa Sodoma? Didto nagpuyo si Lot, ang igagaw ni Abraham. Si Lot na ay asawang usa og duha ka anak nga babay. Upat na lang sila kabuok ang nituos Ginoo. Wa kaabot og napo. Nya pagdagan pagyud nila, giingnan pagyas Ginoo, kun mudagan namo padung adtong usa ka lugar nga di nako iapil og sunog, og unsay inyong mabati, ayaw gyud mo lingi. Why mo lingi? Ang kuan pagyud, ang asawa pagyong Lot, pagdahunog na nilingi pagyud, nahimong asing, namatay. Sa ato patulo ra gid ang nituos Ginoo. Kinsa man ang mutuos Ginoo, kanang musunod sa isultis Ginoo, maunay mutuo. Dinhi kuno be, kinsa man ninyo dinhiron sa nanimba nga mutuo Dios Ginoo, ta sa kamot. Kanang musunod gyud ba? Sunod gyud. Tanawa, di ba? Nag-anam og kaos-os. Oy, mga buangon mo, sunugonon. Unsa may gisultis Ginoo karon? Pamalit mog slat. Kay hapit na ang Thanksgiving Mass ni Bishop Chopilo Kamomot nga karon Venerable Chopilo Kamomot karon ng 27 karong Wednesday. Nya di man ta ma-accommodate dito tanan, kita nalay mo suporta sa ilang gastuhonon. Pila to'y gastuhonon? Ga-budget og mga 7 million. Mo nang namaligya tag 7,000 ka HGBTC slots nga tag 1,000 per slot. Nya, ang sa may hangyo oros Ginoo ninyo, punig palit sa nakapalit, ang wapa kapalit pamalit. Pila pa man day atong halin sa pagkakaron. As of yesterday, ang atong naihap, ang halin 4,902 slots pa. Pakpak. Upat na lang kaadlaw kuwang napay 2,098 ka slots. Mahalin ka ni tanan dili. Dipindi og nagtuo tang tanan. Kamong naminaw ron sa dinhis atubangan nako og ang ato mga online parishioners og nituo ta nga
angayan gyud kung mutampo di tampo yun. Pero kay di man ta mutuo say ang atong gituhuan, ang ato mang kaugalingon sa mga tao sa Gomora nang ila ra gyung kaugalingon mao'y gituhuan, kay bao ba mo unsay sala sa taga Gomora og Sodoma? Unsa man gyud pinaka number 1 nilang sala didto? Wa mo kay bao? Basaha Genesis chapter 5 at chapter 18 ngadto pataas. Ang ilang sala dito nga dako gyud kaayo is homosexuality. Ang mga babae kuno di na makig-sex og laki, gusto nila isig ka babae. Ang mga laki sa dili na gusto babae, ang gusto nila isig ka laki. Kadtong duha ka anghel nga niya dinhi nga ning lakaw padong sa Sodoma, nisaka to sa balay ni Lot. Duha ka lalaki. Guwapo man to sila, mga lakiha kay mga angels man to. Si kuan man to, si Michael og si Gabriel. Nisaka dito. Nagpundok ang mga laki kuno sa kaning tugkaran ni Lot. Nya ningon pagawasan ng imong duha ka bisita kay makighilawas mi nila. Ingon si Lot, ayaw in town kay ako ning bisita. Di amang ko'y duha ka anak nga babae, virgins pa man ni sila, kay mga batanon pa man, kanila'y tabangin ninyo. Ako ning ihatag ninyo, ayaw lang ning akong anak, akan ni akong bisita, kay maikog ko bisita ko ni, di mi anang imong anak, wa na'y lami, kana yung naangkuan, bisita, mautong nakaingon ang mga anghel, wa nagitarong din hilot, mo na ato na lang gining sunugon, kakuha mo? Kani, maritis lang ning ako, sad. Wa man nagisulti ron dire, pero iyang basahon di gid hinaw ni exactly kay ako gisulti gipuno-punoan naman sa tunako, pero kanang mao ni siya ang konteksto nga homosexuality, sexual sins. Karong panahon na anha ka mo tan-aw sa internet, grabe sad ang sexual sins. Dili lang homosexuality, kana sa gyong mga kalaway ba gitawag na nato og porn or lust. In sexual sin, lust, kaulag. Nakanabang wa nagyoy control din agid ta maminaw sa Ginoo. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y muminaw nato. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y mingon sabta ko Ginoo kay ingon ani ko. Instead nga moingon ta kaluy ko Ginoo nga dili ko madaan ning akong sala, ingno nano nato ang Ginoo sabta ko nga mga bityog ko, magpakabit yug ko, nga makigtipon yug ko aning isig nako ka gender. Inyong kong tutukan. Onya, kinsa may nagampo si Abraham. Unsa may giampo ni Abraham? Nga dili unta madayon og kasunog, pero nadayon gyud kay ngano man ang iyang giampo wa magampo sa Ginoo. Nakaron dili ta mo focus sa gisunog, arita sa gidungog. Ang pagampo ni Abraham gipaminaw sa Ginoo. Nagsigig sanong ang Ginoo, bisag gasigig adyas-adyas, wa mo ingon ang Ginoo, hasol ba nimo ana? Siging adyas nisugot na kus 40, imo na sang himuong 30. Nisugot ko 30, himuon na sa dimong 20. Nisugot na ko 20, unsa pa man gyud, wa mo ana ang Ginoo, wa sa puta ang Ginoo, kay malipay ang Ginoo basta mo ampo taniya. Basta ang atong pagampo tinuod nga pagampo. Ug unsa may tinuod nga pagampo, muna ni tudlo si Kristo sa pagampo nga gitawag natog Amahan namo or Our Father or the Lord's Prayer. Unsa man ni nga pagampo pag-ingon Amahan namo, unsa man ni plural o singular? Ang context ba plural, universal. Wa mo ingon Amahan namo nga mga Pilipinos, Amahan namo nga taga San Vicente Ferrer, Amahan namo unsa pa man nga mga Katoliko. Di why specific, unsa ra man gyud Amahan namo. Kay ang Ginoo amahan sa tanang katawhan, gihigugma niya ang tanang katawhan. Muna magampo ganita aron dunggon tas Ginoo
Unsa may itong inampuan, ayaw pag-ampo nga Ginoo, tabangi taon ko. Ing nataga tabangi taon mi. Nanglitan mo ampo ka nga mopasar ka sa board exam. Ing na pag-ampo, Ginoo makapasar unta mi sa board exams. No? Tutok pa mo, dili di sakto. Ay kasagaran ko, Ginoo, papasarain taon ko sa board exam. Ama ginikanan sa Ginoo in taon, maluoy taon ka mo pasar unta nga akong anak sa board exam. Ayaw ana, ing na nga mo pasar unta sila nga mo take sa board exam, kuyog sa akong anak. Ngayon na yung Ginoo, naamang kayo mahagbong sa board exam, ako silang papasaron, ang imong anak akong hagbungon. Ang sa may mong isulti, unanswered prayer? Answered prayer. Kaya nga naman, nakapasarban ang kadaghanan, o ang uban, nakapasarban, naapi lang sa wa kapasar ang imong anak. Pero answered prayer, mananglitan ron, na kay stage 4 cancer. Ayaw pag-ampo, Ginoo in taon, ayuha taon ko anay akong cancer. Ayaw sa pag-ingon, ikaw nga tagtungod, Ginoo in taon, ayuha in taon ang among mama o ang among papa sa iyang cancer. Ayaw anak, kay dili lang inyong papa, dili lang inyong mama, mao'y na cancer karon. 14 daghanang nag-stage 4 cancer sa tibuok kalibutan. Muna ina, Ginoo, ayuha in taon ang mga stage 4 cancer sa tibuok kalibutan, kuyog sa akong mama, kuyog sa akong papa, or kuyog nako. Na siya. Aron igingos Ginoo nga, o sige, ayuho nako to silang taga dito, nya kanilang imong mama mo akong patyon. Mingon ka, answered prayer. Di ba? Dili kay tantong gool. Nga naman, mutubag man ginang Ginoo mga igsoon, pero matod pa sa istorya sa mga moral theologians, tulo kuno kabuk ang tubag sa Ginoo nato. Immediate gid niyang tubag, tulo ka buok. Yes, no, and wait. Yes nya, no, og wait. Og yes, congratulations. Kay karon dahil niya mo madawat. Usahay, no, dili pwede. Panalitag mag-ampo ka Ginoo in taon, makabaton unta kog bana kanang parihag batasan ni Father. Tagaan day kag adik-adik. No ang tubag ato kay og ang pari mo parihag batasan sa pari, di ang pari na imong mabana, di na pwede. Reserve man as madre, so ayaw nagkuan na labte. Doon na magutaw sa pangayoon nga wa maigo sa atong kinahanglan. Ginoo ra may nasayon mo na, no siya. O niya, ang wait, pasabot, di pa kaandam. Panalitan ron, 35 years old na ka, Ginoo in taon, makauyab unta ko aron maminyo ko kay nilapas na ko sa kalendaryo. Ang Ginoo, dili pa kaandam. Kaya ang imong gibasihan sa pagminyo, ang imo ragyong edad. Muna, ini kaminyo na nimo, posible yung magbuwag radayon mo, kay wa ka mangandam nga ang pagminyo di ay bisan pagkulatahon ka, bisag patyon pa ka, dili na gyud ka mubuwag. Wa man ka anang hunahunaa, so may pagwa na lang sa kaibana. No, nyag mamugos gyud ka, wa ini kabinyo nimo, mga bitra ka, makigbuwag ra ka, kay di man kaandam, namugos lang. Mo na nahitabo karon sa kasagarang namugos, kanabang mag-premarital sex. Nya ini kamabdos, magminyo dayon. Namugos ka ana, dili pa na will sa Ginoo. Mo na kasagaran sa mga nangaminyo karon, nga mabdos ng daan, nag-premarital sex ng daan, ang resulta, daghan gid nila karon, shaky kaayo ang relationship, nahimong mga dysfunctional parents or broken families. Di hinuntanan. Kay ni mature man sang uban, naka-transform sad ba? Muna ang pangayoon natos Ginoo mga igsoon should always be universal. Muna kita dinhi nang ampo tas Ginoo in taon, makadawat unta mi mahalin unta ni tanang slots kay para ni sa celebration sa Archdiocese. Kita dinis parokya, symbolic ning ato nga gihunong nato atong project, nagka-short nagitaros atong mga budget dinhi kay sige mga atong trabaho nya wa na tay nisod nga mga slots kay atong gihunong. Ngano man kay ang parokya usa lang ni siya kabahin sa Archdiocese. Siguro nato ang activity sa Archdiocese ihunong natong ato pasabot
willing ta mo sakripisyo individual parish para makasupport sa dako nga diocese. Kung mauni atong prinsipyo, mahimutang body of Christ. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, si Kristo nagpakamatay para natong tanan. Mauna kadtong mga dili sakop sa Hudiyo, karon member nas mga Hudiyo tungod sa kamatayon ni Kristo. Dili ni ang iyang kamatayon para sa mga Hudiyo lang, para gyud sa tanan. Mo nang maluwas na ang tanan. So pasabot part gyud, pwede si Kristo magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Mao sa nakamo individual person or individual family, ayaw sa mo pangaon og mga duha ka adlaw. Nya kadtong inyong budget sa duha ka adlaw, ihatag dinhi ipalit og slot. Inom lang sa among tubig. Pila may magasto ninyo isip pamilya sa duha ka adlaw? Sobra gina tingalig mga 500, no? Oh, so ihatag dinhi. Oh, di kitang tanan ngahatag. Nya inom lang og tubig. Mamatay day mo after 2 days. Mamatay dili. Dili oy, patay go taon. Inom kag tubig, wa kay kaon, di ka mamatay. Slim na hinuon kay ka. Lagi, mawa imong tiyan, mawa imong sugar, mawa imong muus-us may imong kolesterol, hasta pang imong mga panakit-sakit ka na mga uric, mga wa panatanan. Lagi. Unya napaghihiling nga ihatag si Bishop Chupilo Kamumot niya ang katapusan, i-multiply sa Ginoo og 100-fold unsay imong gisakripisyo o gihatag ngadto sa uban. Lingi ay mong tupad. Ingna andam na kandi mukaon sugod karon. Sugdi karon. Unya na mukaon ini ka 27. Nya ang tanang budget ninyo gikan karon ihatag ipalit og slot aron mahurot ding 2098. Inig kasunod semana daghan kay ninyo healthy na kayo. Nya inig sunod tuig mahibong lang mo ang imong gihatag nga 1,000 i-multiply og 100, makadawat ka og 100,000 nga graces sa imong kinabuhi. Ang nitoo manindog. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nakalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamgitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, misaad si Kristo, pangayo og kamo makadawat. Busa masaligon kitang mangayo sa atong Amahan ug moingon, langit no namong Amahan, pamatia kami. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang makanunayong pagampo mukaylap sa tibuok simbahan dinhi sa yuta, magampo kita. Langit mo namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tigplano sa ekonomiya o sa industriya, mudangop sa Amahan, ang tighatag kanatog kalanon matag adlaw, magampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tao nga nagapos sa mga bisyo o sa masalaypong pagkinabuhi, mangitag kapasayloan, magampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga mulahutay kita diha sa pagampo, bisan pa sa tanang mga kalisdanan o kagulanan nga moabot sa atong kinabuhi, magampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo,
nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, pasayloon ug banhawon uban ni Kristo, magampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Makagagahom ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.